Sa kuan ni ma'am sa Antec Wi-Fi. Wi-Fi? Oo. Wala man nakabayad dito. Nay, duha ka bulan ba nga batal dito ma'am magipadtuan sa amo adiri. Kung ako'y maputol ana, kay wa jud kada bulan medyo ko ga bayad. Na kay mga mga resibo diha. Ano naman ko na-check sa system nga duha ka bulan nga wala na bayaran. Ana di ko mo palpak anong wifi stilod lang. Mao ba? On time kang bayad dito ma'am? Tanda ka resibo kay kuwaon. Nami kuan dito statement of account amo ang ipa-check sa imuha. Ay jud ko ni wala na amam kay amigan jud ako na si Ma'am Tessa. Gadto ka sa office? Wala naman na sila collector diri. Diri sila ka-collect hala basi wala gi collector basi wala gi remit. Ipa-check lang namo tong statement of account sa imuha ma'am kung unsa nga bulan ang nasa system namo nga wala na bayaran. Karon kay kami mangud ang ginasugo ma'am nga mag-adto sa mga mag-check sa mga nga ipakita daw nga kami gisugo. Kami statement of account diri ma'am among ipa-check sa imuha. Ay diri lang ta ma'am kay may proof lang namo ba nga nakaabot mi diri. Diri lang ma'am. Tanawa lang ma'am para kung kuan nga nakabayad jud ka. Dali lang ma'am para i-clear lang nato didto. Isugo ra man gud mi. Ko ka ana on ni bala gusto sila kadto ka tudyo tagiya diri sa yaba. Isugo ra mi. Pa-receive lang namo ni ma'am ang statement of account niya i-attach na nato sa resibo. Mangudi mao jud ang sakyanan sa kuan jud ma'am sa pinuula. Ma'am kami mangud layason bag-o mangud mi ma'am, bag-o na mangud ang system karon sa Wi-Fi. Open na ma'am. Kay bag-o mangud ang system karon. Kami gisugo ra pud mi. Surprise! Jesus. Happy birthday! Kulbaan ka? Kailangan no kay ga. Permi ba ako gabayo og wifi diri. Okay, walay mayroon nun relax lang diri ta ma'am. Okay, na pa kwarta. Happy birthday. Naay mensahe para sa imo ha. Pero nihilak jud ka gahapon. Nihilak niro ka gahapon. Effective ba ang start sa akong prank nimo? Kinsa na pahilak nimo gahapon ma'am? Sana pahilak nimo. Tora. Pasensya kaayo mang naman gyud unta tay lechon karon kung dili lang tungod sa ASF. Pero ang kaon permi man no, apan ang experience sulag mara. Anyway, salamat kaayo sa mga pagpangga, sa mga pailob ug pagsabot nimo. Malipayon ko kay bisan sa mga problema ug pagsulay nga atong naagian. Naamo kanunay nagahatag permi og pagtambag. Mapasalamaton ko sa Ginoo mang kay ni ara mo ni Papa duol nako. Anytime mo maadtuan sa akong mga anak, feel free ta mo makita permi. Akong mga pag-ampo permi sa Ginoo para nimo og kay Papa nga hingpit nga kabaskog nga kalawasan. Unta dili na mo hatagan og sakit nga halos dili na ninyo makaya. Padayon lang kanunay ta sa atong pagpangalagad. Daghan kaayong salamat mang palangga kaayo kanako og sa mga bata. Happy birthday, love, G. Gahapon ba di ay? Di pahilak. Ma'am, nasuko jud ka? May wifi ba yan? Wi-Fi is life. Okay. Sige ma'am, unsay mensahe nimo para sa imong anak nga palangga kay ka? Salamat kaayo di bisan dili naman ako hindi siya ma-express pero ako alang lugahan na sayo sa amo ang mga siyempre normal lang sa inahan nga sensitive kaayo gamay nga mga istorya impact man sa kahiubos. So wala ko magdaho ngayon ani day ang tanan. So isod kayo nga ako'y mga yung sorry. Murag ako may inyong ipahilak jud kahapon gani tarong ka ito ako ang reply sa iyang chat pero sa dihang siya na ning reply birthday magupong irritable kay ko ato jud kahapon. So kung unsa
naman to, ubrak, mangganit. Dito mo kamay sa ako, kay Nakayaw-yaw, jud ka, ma'am. once na mabikil dito. Patinanggaan ko mga anak ng mga apo, pero gahapon ng good na time. Ipahilak na ganila. Mahila ko, nakahangad ko unsay ako ang sala, nganong ingunan niya ang mga reply nga dili maayo. Oo. So, mauto, may social media, Wow. malaban ko dito, ay magpapansin jud ko. Wow. Sa mga nahiubos ako ang post ko kahapon, It's a prank. Wala. a prank daw, okay lang. Ayaw kay ubos kay dili to ikaw, ako ang giigo. Wala. Asawa, maldita kaayo. So, manong tumang, salamat sa inyong mga suporta, sa inyong mga servisyo. Nya, luha na sa kalipay, ma'am. Oh, kalipay. Oy. Nagdahom ka nga na i-surprise ka ron? Wala, kaya mo kay man ako ang gikuan ko sa ana galing ko i-cancel ta ng mga transaction sa ng mga plano nila sa akong kinabuhi. So, dili nila ko matiis. Gani. Okay. Ay, sir, dali. Dali isa si ma'am kay isapot ba siya? Kapil po isa sa prank ka, nagsabok siguro sila. Sir, unsay wish nimo kay ma'am? Dili ka niya? Biyaan? Wow, sana all. Ako na kagibiyaan. Ah, Kung gibiyaan. ala, dito na. Okay, sige. Nya, ulay kiss ni ma'am dira. Oy, oy, happy birthday. Sige, magkanta sa Wala tag. surprise pang wala jud ko nakisian is nagkatao. Alam ma'am, success daw ang surprise. Sige, kanta na to si ma'am og happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, birthday wish. Yehey! Happy birthday! Okay, ma'am, kami ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Happy May nga kami ang nakontak sa imong anak no para maghatod og surprise diri sa imuha. Og unta nalipay pud ka karon nga adlaw. Kalipay na. Kumanag-prank. Kuma nagprank. Okay. Gawin ako sa imuhat sa away na siya. Hala, oy, grabe jud ay. Sige, mga apo, kiss na kay Lola oh. Kiss na kay birthday ni Lola. Happy birthday Lola. Wow. Okay, sige, palakpakan nato si Ma'am. Happy birthday.